Maayong adlaw kanatong tanan nga mga deboto, mga anak sa atong inahan sa kanunayng panabang. Bisan asa man kamo karon sa kalibutan, dawata ang among mainit nga pagdapit kaninyong tanan sa atong online nga nobina alang sa atong mahigugmaong inahan. Niining espesyal nga pagnobena isip pagpangandam sa pista sa atong inahan, atong pamalandungan ang nagkalain-laing bahin sa icon o larawan sa inahan sa kanunayng panabang nga makatabang dili lamang diha sa pagpalawom sa atong pagsabot sa atong pagtuo, apan labi na gayud ang pagpuyo niini pinaagi sa kinabuhi nga nagamisyon. Gikan dinhi sa puloy-anan sa atong inahan sa kanunayng panabang dinhi sa syudad sa Sugbo, dali dayunta og isip usa ka pamilya mamalandong o mag-ampo sa atong nobina sa inahan sa kanunayng panabang. Atong ilakip sa atong mga pag-ampo karon ang mga hamtong nga miyembro sa atong katilingban, ang atong mga senior citizens, uban niini ang mga masakiton ug mga himalatyon nga anaa sa mga ospital ug sa ilang mga panimalay. Labi na gyud katong adunay kalisod sa pagpangita o pagpatambal o sa pinansyal nga panginahanglan. O Birhen Maria, iampo mo kami sa mga panulay. Tabangan mo kami, Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Bituon sa dagat, danagahan mo kami sa oras na ikamatay. Labanahan mo kami, Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Sa ngalan, samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mga igsuon, haniya kita karon sa atubangan, sa larawan sa atong inahan sa kanunayng panabang, aron pagday ug pagpasalamat sa Dios atong Amahan tungod sa grasya nga iyang gihatag kanato pinaagi ni Maria. Sa makausapa atong hangyoon ang atong inahan sa pag-ampo alang kanato. O inahan sa kanunayng panabang, tan-awa kaming imong mga anak. Among himaya nga kami imong mga anak. Ug kalipay namo ang pagtawag kanimo nga among inahan. Apan daghan pa kaayo kami ug kulang. Busa midangop kami kanimo among inahan. Andam ikaw kanunay sa pagdawat bisan unsay among kahimtang karon. Aron pagdasig kanamo sa pagdugang, pagpaningkamot sa pagkamaayo. Bisan pa sa tanang mga pagtintal sa among kahuyang, sa among pagtan-aw sa imong larawan, nahinumdum kami sa imong kinabuhi dinhi sa kalibutan. Nahiagom ka sa daghang mga krus o mga pagsulay, apan naantigo ka sa pagsagubang kanila. May pagtuo ka o pagsalig sa Dios. Nagsalig ka sa iyang mahigugmaon o amahanon nga kaayo. Tabangi kami sa pagsunod kanimo. Nahiagom usab kami sa mga pagsulay o kagulanan. Sa makadaghan, naguol kami og nalibog. Kagai kami sa kaisog. Liguna ang among pagtuo. Tabangi kami sa pagpadayon sa dugang pagpaningkamot. Sa higayon nga kawad-an kami sa paglaom. Sa imong pagbarog sa tiilan sa krus, nalibog og naglisod ka sa pagsabot.
ngano nga mitugot man ang Dios kayang anak nagantos sa ingon nga kasakit. Apan bisan paniana wala gayud ikaw kawad-i sa pagtuo. Tabangi kami nga makakaton gikan sa imong panig-ingnan, sa pagharong sa mga pagsulay, uban sa paglaom o pagsalig sa Dios. Usahay mahigugmaong inahan, hilabihan ang among kaguol tungod sa among mga suliran. Mao nga nahikalimot na lamang kami sa Dios ug sa mga kinahanglanon sa uban. Buot kami nga mahisama kanimo. Nahikalimot ka sa imong kaugalingon ug sa imong mga suliran, diha sa pagkakita nimo sa uban nga nagkinahanglan. Tabangi kami sa paghinumdom nga ang mga kaguol o kasakit sa uban, usahay mas dagko pa kaysa amoa. Busa Maria among inahan, bisa nagaampo kami kanimo, alang sa nakainlain namong mga tuyo, among giapil silang tanan nga imong mga anak, nga nanginahanglan, ang mga masakiton o himalatyon, ang mga gimingaw o naguol, ang mga kabus o mga linupigan, sa usa ka pulong ang tanan, nagkinahanglan sa imong kanunayng panabang. Amen. Mayong adlaw, sa makajud mamati kita og mamalandong. Ako si Colum Mini, usa ka Irish Redemptorist. Sa ikilima ka adlaw sa atong novena, alang sa atong inans kanunay panabang, papamalandungan nato ang meeting, ang panagtagbo sa mga kamot ni Maria ug ni Jesus. Aron masabtan nato kining detalye, dapat nga baliko nato ang kinatibuk-an nga icon ug ang kahulugan ni ini. Si Jesus, kamay pa man, bata pa, kikugos man siya siyang inahan nga si Maria. Sa gamay pa si Jesus, kitagaan siya og pananawon o vision sa iyang umaabot nga kamatayon. Kay ang nagdala sa duha ka anghel nga naglupad sa background, ang mga instrumento nga gigamit sa mga sundalo sa pagpasakit o sa pagpatay ni Jesus. Ang lansang o ang martilyo, ang bangkaw o ang espongha na gigamit sa pagpainom ni sa kang Jesus sa suka nga gisagulan og apto. So gamay pa si Jesus, nakikita siya ni ining mga instrumento sa pag-torture niya. Unsa iyang reaction? Of course, nakulbaan, nagkuratan man siya. Kini, klaro sa iyang expression, sa iyang naong, ay ikaduha, klaro sa usa ka tsinelas nga natagag sa iyang tiil, ang klaro po sa duha ka kamot nga nagtagbo. So, ang gibati ni Jesus sa icon sa inans kuno ni panabang ang kahadlok. O bisan pwede magamit nato ang pulong panic. So, ang unang leksyon ni ining detail sa icon, ang pagtagbo sa duha ka kamot, ang pagkupot ni Jesus sa kamot sa iyang mama, ang iyang pagkatawhanon. Unya, this is very reassuring. Kaya nga itong pagtuo, nagtudlo ka na ito nga si Jesus, 100% human. At the same time, 100% divine. Sumala sa itong pagtuo, He was like us in all things except sin. So, gibati niya ang tanan nga mga emotions o pagbati sa usa ka tawo. Bisan gani sa Huwebes Santo, sa tanaman sa Getsemani, bispira sa iyang kamatayon, unsay giampo ni Jesus ngadto sa iyang amahan, ingon siya, "O amahan, kung mahimo, ilikay ka nako kining kopa." Ang gipasabot sa pulong kopa, ang iyang pag-antos o ang iyang passion. Kaya ang gibati ni Jesus, normal nga tao, ang kahadlok. Apan, kisumpay kining mga pulong sa mga bulawanon nga mga pulong nga nagingon siya, "Apan amahan, dili ang akong pagbuot mo'y matuman, kundili ang imo." So, sa pagtagbo, sa pagkupot ni Jesus sa kamot siyang mama, makita niya ang iyang pagkatawhanon. And this is very reassuring. Kay niagi man siya sa tumang kakulba o kahadlok. Ang kamot mismo ba, kung lantaw nato ang mga fingers ni Jesus nga nagkupot sa kamot siyang mama, murag panic pag akong lanta, murag panicking man siya kay dili calm ang iyang fingers.
pero sa paghawid niya sa kay Maria, pero ang kamot ni Maria kalma gyud. O hastang iyang nawong kalma pero subo. So sa ako lang imagination, I think parehas na ang expression ni Maria sa tiilan sa krus sa Biyernes Santo. Kalma pero naggibati niya ang tumang kaguol o kasubo. Finally, kung lantawon, bisan kini topic sa lain nga pamalandong, apan kung lantawon ako ang mga fingers ni Maria, asa na sila punting sa kay Jesus. Ang fingers ni Maria pointing to her son Jesus nga iyang gikugos. Saying nga, bisan si Maria ang atong inahan sa kanunayng panabang, si Jesus ang atong bugtong nga manluluwas. Inahan namo sa kanunayng panabang, kaming imong mga anak nagsangpit kanimo. Inahan, tabangi kami kanunay. Aron sa kanunay, imo kaming lamdagan. Inahan, tabangi kami kanunay. Aron madasig kami sa panahon sa among mga kalisdanan. Inahan, tabangi kami kanunay. Aron makita namo unsay gipasabot sa mga kalipay ug sa mga kasakit sa kinabuhi. Inahan, tabangi kami kanunay. Aron ang among pagsalig sa Dios makadasig usab sa uban. Inahan, tabangi kami kanunay. Sa panahon nga maglisod kami sa paghukom unsay among buhaton. Inahan, tabangi kami kanunay. Kung pangayuan kami sakripisyo alang sa kayuhan sa uban. Inahan, tabangi kami kanunay. Kung may makapahiubos ka namo ug matintal kami sa pagpanimalos. Inahan, tabangi kami kanunay. Sa panahon nga dunay masakit sa among banay. Inahan, tabangi kami kanunay. Sa among kaguol tungod sa kawadon. Inahan, tabangi kami kanunay. Kung saipon kami pagsabot sa mga tawo nga among gihigugma. Inahan, tabangi kami kanunay. Sa pagtabang namo sa mga batan-on, aron mosalig sa ilang kaugalingon ug aron mahimo silang mga tawo nga responsable. Inahan, tabangi kami kanunay. Sa panahon sa pagpatalingho, kung ang Dios magtawag kanamo sa pagkapari o pagkarelyoso, labi na sa pagka-redemptorista. Inahan, tabangi kami kanunay. Sa among pagpili sa mga lingaw-lingaw ug luling hayaw. Inahan, tabangi kami kanunay. Sa among pagkaginikanan, makakaton kami sa pagsabot. Sa among mga nagtubo nga mga anak. Inahan, tabangi kami kanunay. Aron ang mga magtutudlo, madasig kanunay diha sa paggiya sa ilang mga tinun-an. Inahan, tabangi kami kanunay. Aron ang mga tinun-an magpakita og pagmahal kanila nga nagsakripisyo alang sa ilang edukasyon. Inahan, tabangi kami kanunay. Aron dili kami modangop sa mga drugas o ilimnon alang sa paglingkawas sa mga suliran sa kinabuhi. Inahan, tabangi kami kanunay. Aron sa among pagpaningkamot sa pagpanginabuhi, gamiton namo kanunay ang matarong nga paagi. Inahan, tabangi kami kanunay. Aron dili kami maulipon sa kakakug alang sa gahom, bahandi ug dungog. Inahan, tabangi kami kanunay. Aron among ikapasigarbo kanunay ang maayong pagtuman sa among trabaho. Inahan, tabangi kami kanunay. Aron ang mamumuo tagaan sa husto nga suhot tungod sa husto nga buhat. Inahan, tabangi kami kanunay. Aron dili kami pinaagi sa pagtabang kunuhay sa uban o pinaagi sa mga ahensya sa pahulam, makadaot kanila sa dili makiangayong interes o tubo. Inahan, tabangi kami kanunay. Aron dili kami magbabag sa katarong pinaagi sa suborno o panumpa sa bakak. Inahan, tabangi kami kanunay. Aron dili lamang ang among kaugalingong kaayuhan ang among hunaon-naon diha sa among pag-alagad sa katilingban. Inahan, tabangi kami kanunay. Aron hunaon-naon namo kanunay ang katahom sa among yutang natawan ug ang kaayos sa among lungsod. Inahan, tabangi kami kanunay. Aron buhaton namo kutob sa mahimo ang pagpatunhay sa hustisya ug kalinaw dinhi sa among nasod. Inahan, tabangi kami kanunay. Aron dili kami magpalabig ka mapahitason
hangtod sa pagunahuna nga makahimo na kami bisan walay Dios ni relihiyon. Inahan, tabangi kami kanunay. Kung ang among mga minahal, tawgo na ngadto sa puloy-anan sa langit nung Amahan. Inahan, tabangi kami kanunay. Sa among pag-ampo, ng among mga minahal nga nangamatay, makaambit unta sa hingpit nga kalipay sa pagkabanhaw ni Kristo. Inahan, tabangi kami kanunay. Alang sa lagkayong laing mga tuyo, labi na kadtong gipadala karong simana. Inahan, tabangi kami kanunay. Santa Maria, nagatabang ka kanunay sa tanan nga nanginahanglan. Naglipay ka sa mga naguul, nagdasig ka sa nawad-an sa paglaom, ug nagtabang kanila aron magkuyog maayong kinabuhi nga Kristohanon. Uban ni kami karon sa among pagpangayo sa Amahan, aron tultulan ug agakon kami niya. Ato karong pasalamatan ang atong inahan sa kanunayng panabang sa mga kaayuhan nga atong nadawat pinaagi sa iyang pangaliya. Uban kaniya, atong pasalamatan ang Dios nga tuburan sa tanang grasya. Huinahan sa kanunayng panabang, kuyog kami kanimo, uban sa mapasalamaton nga mga kasing-kasing. Aron pagpasalamat sa Dios, tungod sa tanang mga kaayuhan nga iyang gibuhat alang kanamo. O Dios, among magbubuhat, nagapasalamat kami kanimo, tungod sa kinabuhi ug tungod sa magasa sa kinaiya, ang among mga balatian o mga galamhan, ang among mga kahibalo ug kaantiguhan. Nagapasalamat kami kanimo tungod sa imong pagbuhat kanamo, ug sa imong larawan o kasamahan, ug tungod sa imong paghatag kanamo niining kalibutan, aron among gamiton ug ugmaron, aron among panalipdan ug atimanon. Bisan pa sa among kapakyasan nagapadayon ka sa pagpakita sa imong gugma kanamo karong adlaw, pinaagi sa pagpalambo sa kinabuhi sa imong espiritu dinhi kanamo. Sa katapusan nagapasalamat kami kanimo mahigugmaong Amahan, tungod sa paghatag nimo kanamo kang Maria, inahan sa imong anak, nga maamong inahan sa kanunayng panabang. Mapasalamaton kami tungod sa tanang mga kaayuhan nga among nadawat pinaagi sa iyang pangaliya. Nagaampo kami nga kadtong nangagi nga mga kahatag. Magdasig kanamo sa pagdugang sa among pagsalig sa imong mahigugmaong kaluoy o sa pagpangayo sa hinabang sa among inahan sa kanunayng panabang. Amen.
Daghang salamat sa inyong pagpakigduyog kanamo sa novena sa atong inahan sa kanunayng panabang. Ubani kami sa mosunod nga mga adlaw sa novena, talantaw lamang sa RAM TV.